Mao din na siya di bagbahag di eh. Hmm. Mahikap na brad di. Oh, may cup na eh. Ano? Ano siya? Eh, kunita. Ulo ani. Kana, mana? Ani? Ano na, padung mo. Oo. Para na siya, muna siya eh. Bagbahag guys. Lukot man. Ha? Muna siya ay bagbahag. Guys, pakita guys kay mura magmamaak god. Muna siya Tubig. yang pilit. Jadi na siya bagbahag. Tubig rin suot siya. Muning gamiton sa pandahog na. Kuan lagi siya kanang anong Pilit na siya. Muna yang kuan ikamang niya para mo laho siya. Muna gamiton sa dahog. Ano siya guon so? Ale, video Hewel. Dool wel. No. Muna siya ibagbahag ngayon mo nakita sa Lagi adlok ko. YouTube.